Teachers Day dili lang usa ka adlaw kundi kada adlaw sa ilang pagmatuto sa kabataan. Kini mo'y gihatagan og bilis sa kapulisan nga mihatag og tribute ngadto sa mga magtutudlo. Sayra nato ang nagkadiyang kalihukan pasalamat nga gihimo sa mga sakop sa PNP ngadto sa mga teachers. Ani ang report. Sa dakbayan sa Tagbilaran sa lanawigan sa Bohol, gipakita sa kapulisan ang ilang dakong pasalamat sa mga magtutudlo. Alang sa mga men and women in service, walay mga pulis kun walay mga maestra ug maestro busa. Gipabati nila ang ilang tribute alang nilang ma'am ug sir. Giadto nila ang Tip-Tip Elementary School, dala ang mga buwak ug ang chocolates nga mao'y gidonol sa mga magtutudlo. Kausara man sa usa ka tuig ang Teachers Day pero dili kabayran ang serbisyo sa mga magtutudlo, mahatagan lang og ginaadman ang mga bata. Salamat kayo. Picture. Samtang sa usa ka universidad sa dakbayan sa Sugbo, nangharana usab ang kapulisan sa PRO 7. Gawa sa paghalad og kanta, aduna usay balak alang sa mga teachers. Siyempre, ang mga rosas nga ilang gihatag nilang ma'am ug sir. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.